naabot na yung diri sa mong headquarters. Nasiguro diri si boss. Gipalayas yung kong mama bay, di ko ilaing padtuan kundi si boss rig akong adtuan ron. Di ko misugot dito sa balay. Ka boss rig akong loyalty. Naradyog ka Marky. Boss! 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 Sabi! Uy! Oh, manday na. Kung ba bilang pinsan yan ni Dre? Kuan boss ba? Basig na sundan ka dito. Wala boss, akong secure yun ang palibot boss. Wala nga yung nagsunod sa kuha boss. Mayo. Inya ko sa problema ni mo. Kung daga na magdala ni mo. Boss, gipalayas. Di kong mama boss. Di palayas ka? Oo boss. Kay kabalo na biya ka boss no nga. Sa balay sig panugo si mama niya akong loyalty. Naramang yun sa imo nga. Ang bunahan sa imo nga. Mo gani boss. Wala ko ilaing paingnan. Kundi diri rin sa atong headquarters. Uy, problema na siya. Sulod. Sige boss. Oh, sige. Butang sa nimong gamit na rin. Tama po Mr. Lim. Tama nga niyan hika. Ngano day boss? Na ako ipatrabaho sa imong hapod karon. Ipatrabaho sa na boss? Nice ipanghagit sa kuwag racing dito ba? Racing? Unya sa may plano boss? Wala mo ko ilaing gitudluan sa akong mga banking tricks ikaw raman o si Marjo. Sa may plano na to diya boss? Usa pa man di ay? Adto nga lugar, sukli. Matik na boss, dili ti ka pakaulawan sa mga gitudlo nimo sa ako. Ano ang ganahan sa imo ha? Unya boss, adto na ko. Oh sige. Ay, tay pa. Ano naman boss? Nakalimot ka? Taning turbo. Tama de boss. Unsa naman Wala ka? din ning special na imong gikuan de boss Ano no? na gamito nimo para sekreto para mo daog ipahid ra na sa makina. Unya boss, di na jud ko magdugay. Larga. Thank you. Boss, di jud ka magmahay boss nga ako imong suguan ni. Lain nagawang itsura ba eh? Dapat unang kita pala nila sa kuha, maadlok na sila sa kuha. Magpagupit siguro ko. Kanang isug kayo tanawon. Let's go boy! We would calculate the loss. We would value lose a battle if it meant winning the wars in the end. Ilot boy, pagdali. Boy, tarungan na itong motor din na panghugti na tanan kaya basig musugot na to smart sa akong hagit nga mag-racing mi sa rough road. Boy, manang boss Marky bay. Mao naman siguro ning lugar ang giingon ni Boss Marky. Boy, gini niya. Putik kamay. Tanaw na to na ilang kagahi. Wa siguro ni sila kaila ba kung kinsan nilang gihagi. Adto no si boss ang nun. Boss, okay na na eh. Hindi lagi ito mo lagi. Saling lang sa mga mekaniko. Maunay gusto na ko nimo boy. Bus. Oh, saman. Nagkakakmalay ka. Nabato si Boss Marky dito ba? Ano ka nga batos to na Marky? Sure lagi ko boss. Formahan palandaan, pangbuhay na ni Marky. Sa ato pa, nisugot na si Marky sa kong hagit na mag-racing mo sa rough road. Pero boy, di ta magkumpiyansa. Isang boy na yung ipadala, di kaya po na basta-basta. Boy, dami na. Matuon na to. Tara! Oops! Ay mo pag-una-una. Putik kamay mingawa ba diriya? Di man siguro ning maong lugar nagsulti ni Boss Marky sa kuha. Boss, ginagi pa ni Tanang sa imo tuyo. Kinsa mga tawhanan ni mga niwang ba mo kaon? Sa imong gingon, boss? Aw, wala ay ganing naro ko gipangita tao diriya boss ba. Kasi nakay kaila ampat. Ampats daw, boy. Ako na. Ikaw si ampat. Putik kamay mo nang githagit kang Boss Marky Racing. Niwang kay ni ay. Ikaw dito nagit-hagit yung Boss Marky di ay. Oh, ako to. Asa naman si Marky karon? Putik kamay. Ayun na si pangita kay Boss Marky. Bisag ako lang kaya na kayo tikapildiyon ba. Tawag din ang lawas ninyo. Oh. Mga niwang kayo na mga batos ninyo. Wala mo kaon. Ay, kumpiyansa, boss. Kaya bisag ingon ano mo lawas, kaya kay namungupil dihon. Sos ay na sigdagag istorya dira sugda na nato samantaran na. Ana? Pero asang butang lugar ah?
Dito sa lugar nga itong gandam. Kaya magbaguhan na sa dalan. Charo makapas pa na sa inyo ha. Tama ka boy. Tama ka boy. Nga, unsa man? Dito ta sa lugar nga among gandam. Putik ka may bisag asa pa ng iriyaha. Di jud mo kagukod sa kuha. Tara. Uy, kinanay, pwede na ni ganito ni boss. Boy. Boy! Okay na ito yung na. Okay na kay boss, at na boss. Goods ka boy, goods ka boy. Niabot na ang boy ni Marky. Karon, sugta na namo ang dula. Ops, boy, pala ko sa sinina. Potek kamay. Alam mo, doon mo tulo. Boy, pag-una na mo sa area. Dito na tayo kita. Sige boss. Sige boss. 20 minutes later. Si atay dugayang boss Ampats oy. Ready na kang area diri ba? Ay boss. Boy! Nga, okay na ba no? Okay na boss. Ang pabuto. Aw. Matik boss. Goods ka boy, goods ka boy. Boy, ikaw boy. Dito ka sa finish line. Yes boss. Sit up ng plano. Di na dito ka daog sa tuwa. Di ka daw boss oy. Boy, andam-andam mo. Kaya mabot taon-taon. Ana boss boss. Mo na ning iriya ra prod. Siyempre, dinhian na ta. Kaya anadon mo sa simentado nga dalan, dinhian na po ta sa rap road. Putik ka may gihagit siguro niyo maayo ba. Yan sa man. Tara na. Ops, Saman. kapkapan sa kanamo boss, basing manikas ka na kadala armas. Putik ka may. Ako pa ingnon yung tikasan na. Bisan pagkapkapan ko ninyo. Oh. Ubuon pa na ako ng jacket ha. Oh, kapkapi din ko. Nga boy, naaboy. Wala boss, wala. Wala malito mong pintik nga armas. Ging na, binatamong di ko tikasan. Awan na dira, ka na dito. Saman, balahan na ako na magsugod na mo. Balahin na boy. Okay ha? Ako na nang gibalahan na. Pag dungog niyo aning buto, daga na mo. Putik ka may napay, mga pabuto-buto. Sige. Pandara na na imuha. Magsugod na ta. Okay, paabot lang. Boy, tulak. Tulak? Abi ba na ako loaded? Putik ka may dugayan yung mga tawhanan eh. Minsan may lang motor. Ay mo din, mag-support sa buwak. Nga, basta na. Putik ka na naman ako nag-loaded. Ready na ka? Ready na! Isa, tanawon lang nato. Kung kakayap ko sa buwak. Buwak! Sa unsa paninggalana, sa kay katong gitudlo ni Boss Marky sa mua, panigurado, hindi jud ka.